Salamat sa tanang hog raisers nga apektado sa African swine fever, human nahimong benepisyaryo og nakabaton og laing panginabuhian aron maabagan ang ilang kakulang sa kapangitaan. Human gilusad sa Kapitolyo Probinsyal sa pagpanguna ni Governor Bambi Imano ang programang Itikan sa Kalambuan. Mahinungdanon ang kalihukan bag-uhay lang atol sa pagpanghatag sa indemnification gikan sa DA Region 10 lakip ang pagtunol sa kagamahanang probinsya sa mga ready-to-lay ducks kun mga itik nga gipangunahan mismo ni Governor Bambi uban sila Provincial Veterinary Office Head Dr. Benjamin Resma ug Itikan sa Kalambuan Project Coordinator Miss Linda Tikson. Ang gikinahanglan lamang aron kwalipikado sa pagpamuhi og itik mao ang pagbaton og insaktong luna, maayong panubig og hilabi na duck house aron siguradong maatiman ug mapalambo ang mga itik. Niadtong adlaw lamang ubay-ubay ang nahatag ang mga RDL ducks ngadto sa mga hog raisers gikan sa mga lungsod sa Initaw, Mantikaw ug Libertad. Kini molangkob 55 ka itik kada usa kanila kung asa 50 niini mga babayi samtang 5 ang lalaki. Puno sa pasalamat ang mga benepisyaryo ug nisaad sila nga siguraduhong palambuon ang magihatag kanila nga nagsilbing dakong oportunidad aron makabangon gikan sa nahiagumang krisis nga gisagubang sa kasamtangan. Gipasabot og maayo ni Governor Bambi ang kamahinungdanon nganong gipakusog ang pagpamuhi sa itik gumikan sa pagkakaron dili pa mahimong makapamuhi og baboy labi na kadtong mga lugar nga kumpirmado nga adunay nagpositibo sa ASF nga dili diretso mauli ug mawala ang virus. Ug gani sa nasod sa Spain miabot tuig samtang 3 ka tuig na sa kauluhan ning nasod sa Pilipinas apan wala pa gihapon nakabalik sa normal ang pagpamuhi og baboy gumikan sa makapatay nga virus sa baboy nga nagpabilin sa lugar. Wala ipanghatag na mong itik kaya nagtuo mi nga mintras tanto nga di pa ta pwede mubuhi unya sa baboy balik dunay inyong makita na panginabuyan kwintahagod usa ka tos ka itik nangada itlog kada adlaw usa. Dunay ginansyan 2 pesos kada itlog. 200 pesos ang adlawan. 200 pesos limpyo. Ikuha na baho, ikuha na kurinti, tangkal, kawayan ra. Di kinahanglan basakan. Iawhag sab sa ProVet Miss Or ang uban pang mga backyard farmers nga kung gusto mo avail sa maong programa sa Itikan sa Kalambuan, mamahimo silang mudangop sa maong buhatan. Lakip na sa ilang tagsa ka Municipal Agriculturist Officer Kunmao aron magiyahan sila sa insaktong proseso. Pipila ka benepisyaryo ang nahimong emosyonal sa tabang nga gihatod sa kagamhanang probinsya gumikan ilang nakita nga ang gobernador wala nagpasagad kanila ug anaa kanunay mitabang sa unsaman nga mga hagit nga miabot sa ilang panginabuhian. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera. Ako si Lambert Regian Amor Maygay. Alang sa limpi ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.